Sa mga buwak diri sa akong mga gialaga ang mga buwak. Nindot kay mga buwak. Oh, lain-lain ang kulor. Blue. Kanindot ang mga buwak. Og ako kanindot dyan sa mga buwak diri sa bukid. San Francisco. Nindot kaayog dahon sa mga buwak diri ay. Kumakanay kontra. Misitas. San Francisco. Nindot kay akong mga gialagaan diri mga flower. Nindot kay mga buwak. Oh, kanindot ubok sa akong mga santan. Oh, kanindot sa mga buwak. Humot kaayo. Humot kaayo mga buwak. Oh. Wow. Daghan kayong buwak diri sa bukid akong mga gipang alagaan. Ya humot pa jud kaayo. Sobra ka humot sa buwak. Kawaton man mga may baligay panugan. Katek na. Diri sa bukid. Hindot kay humot kay akong buwak. My flower is beautiful.